Adin, may pa sa student na taga-bukid nga si Kabukid for today's video mga guys. Maadjong adlaw, so kani nga adlaw nagdala kog sibuyas kay kanang magtanom na lagi pug kog usob. Mao tong nitabok dadyon ko sa garden kay kanang adto man lagi ko magtanom. Mao to pag-abot ako sa garden mga guys kay kanang ako dadyong giputlan ang sibuyas kay kanang kuhaan ako si Jag tumoy aron dali ra si Jag mabuhi. Unya ang kaniding tumoy sa sibuyas mga guys kay kanang ako ni si Jag dalon sa balay kay kanang ako man jud ni si Jag ilamas. Mao tong ako si Jag gisulod sa plastic. Pagkahumani nga to kay kanang nag-andam na pug ko sa abono kay kanang ako man lagi ni si Jag ihalo uhot og taiskabaw. Ako na lang pong gihuwad ang taiskabaw kay kanang ako man lagi ni si Jang isagol. Unya gikuraw-kuraw ra na nako gamit ang kamot. Unya kay kanang sako ra man lagi sa semento akong tamnan mao to nga kanang ako nang gipanulan tagsa-tagsa ang mga sako sa semento. Ang kanideng gitanom nako nga sibuyas karon kay kanang pinalit ra pud ni nako balik 50. Nagtanom kog tujog inga ni mga guys kay kanang mahal man og kilo diri sa amoa tag 100 ang kilo. So balik na ta sa akong gibuhat so diha nagtanom na kog sugod sa mga sako kay kanang hapon naman lagi ni. Lima ra day ka sako akong natamnan mga guys kay kanang wala na lagi laing sako. Ang kanideng sibuyas nga akong gitanom kay kanang tag-ason din ni si Ja, dili din ni si Ja mga mugbo. Maghuwat ra kag isa ka semana ingani unya abonohan na nato og 14-14. Pag humana kog pananom kay kanang ako dadyon si Jang gihakot kay kanang aron dili si Ja kakaon sa manok. Update lang ta mo puhon sa kanang unsay mahitabo inganing tanoma. Og diri na lang tataman salamat kaadyo ninyo ha.